Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes, no? Pizza 9 sa buwan sa Abril, no? Tuig 2026. Ug shout out kay kuno sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no? Salamat kayo. Ug sa tanan akong gipang-upload, salamat kayo sa pagsabaybay, no? Mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Thank you kayo. Ug karon, no? Niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Part 6 na tanong mga ka-listeners, no? Made of Fortune. Dalo na to siya sa ospital. Tuwa para ba sa unahan ng akong sakyanan? Kay dili ba kasudin eh. Ako lang siyang alsahon paingon dito, attorney. Mas labing maayo. Unya ako. Bilin ka. Unsa? Yan! Ibilin ra ko! Sunod mo na ako. Asa na sa Irene na yan? Oo. Ganito ko, Hana. Gako sa liog sa imong bana, Irene. Ryan, unsa ba? Roda, apa na lang mo sa ospital? Apa sa lahog. Ah! Api ba na kung okay ra sa Irene? Kinahanglan malagi i-admit. Ug i-oxygen pa. Nagkadungog na sa gisulti sa doktor nga normal nga procedure ni para sa mga tao nga nakahanggap og daghang asog gikan sa sunog. Unsa na Ryan? Di ba lagi okay si Irene? Sorry. Wa ko may baw nga nakahangga ba day siya daghang aso. Nagkabuwag mong gumiganina. Sorry, good. Ingna na lang. Nga mas gisiguro ni Musrona kay ni Irene maong naingon ana. Angel, kalma lang. Yan sa ospital si Irene. Magkasiguro na ta nga safe ra siya. Ayan, mo gawa sa mikadit si Angel ha. Ayaw biyay si Irene. Yes, attorney. Anira ko, attorney. Ay, bisit. Mura naman kong ulipo na itong mga tawahan. Pero, sige lang. Kinahanglan nga, musunod lang ko sa ilang gusto. Kaya tingalig di ko maapil sa ila unyang tabang nga ihatag ni Irene. Tingalig wa ko'y kapaulian kung magpaugat ko. Antos lang man ha, Ryan. Tunla lang una ang imong karpo. Unsa may imong plano para nila? Si Irene ray akong concern ay. Wa ko'y paki sa duha. Pero di na mahitabo. Di gina mo sugod si Irene. Nga dili maapil si Ryan sa imong ihatag nga tabang. Dili ako imo. Lagi. Ako mag-iimog yun. Pabarugon ko nga mo ilang benefactor. Kuha na to silang apartment ka kapuyan? Ganahan unta ko nga adto dadun sa mansyon si Irene. Oh. Imong mansyon ha, dili ako. Ikay mo barog nga tag-iya sa mansyon. Sigurado ka? Alam nga na kung ang kunon nga ako tong mansyon. Ang akong buti pasabot ba? Sigurado ka ba nga sa mansion mo sila papuyon? Si Irene ra lagi. Dili ka na mo sugod si Irene nga siya ra. Labi pa. Nag-care gid siya pag-ayo ni Ryan ganina. Nagtuo kang genuine to nga pag-care? Ka-fake adto? Klaro man. Unya? Kita na may nakakita nga fake to. Para ni Irene, genuine mo to. Mausa lagi eh. So, kung imong papuyon sa mansion si Irene, apil gina si Ryan. O, kato si Rona. Na. Naiubos na gyud kog maayo nimo. Naiubos gyud ko. Nagadir gyud kag biya na ako ba? Rona, sorry na, good. Wa mo ko'y choice. Kinahanglan mo ito na kong buhaton. Sabtagod ko. Unya, asa man ko iniron? Narabi agyapon ko diri sa kalsada. Apas na lang diri sa ospital. Pagtaksi lang. Ay, hindi ko ganahan mo, anak. Maglago ko makakita sa nga imo gi-care si Irene. Kung mao na, wa ko'y mahimo. Di ko katiman mo. So, imo ko pasagdan? Wa lagi ko'y mahimo. Di ko kabiya diri. Pangitag paagi. Lisod lagi. Mas importante ko din mo si Irene.
Runa na usam ka, uy. Sabtagod ko. Basta kay ari ang yun ko. Magwat ko nimo. Di lagi pwede. Ari ako ba? Di lagi ko kabaya dari. Di oxygen si Irene. Matag mamatay na siya. Si Bakoy. Di ba ko? Sa ato pa, di ka makatugod kung mamatay siya? Importante gid siya para nimo, ha? Ay, Uy, tingog uy. Oh. Ginawa man ka mo tingog sige diha. si Angel o attorney. Nagpaingon na din eh. Rona, sorry din ako katubay ni mo ha. Bye. Ryan, di mo kagikan. Ha? Gibiyaan malagi ni mo sa Irene. Doon ay gipa-fill-upan ako. Profile sa pasyente. Lagi, pwede naman i-check ito. Wala yung kinahanglan. Baga, si Rona yun na. Ito ba? Huwag yun mo tupag ay. Wisit. Hello? Kinsa ni? Kinsa pa? Si Ryan? Angel? Nga nang ikaw may mitubag. Ibalik ni Ryan ang iyang cellphone. Isulti na lang na imong tuyo Di para ko madali ta. makisulti ni mo. Di ko makisulti ni mo. Nga nang ikaw may mitubag. Kay ako'y nitubag nimo, meaning dili siya makigsulti nimo. Kay ako may ipatubag. Di ko mo too. Ibalik niya ang cellphone, bruha ka. Na, bruha na nung kuani. Wait sa ha. I-on ako ang video ha. Ano makakita ka nag-unsa ron si Ryan. Oh, Saman, kita ka? Kakita ba ka? Nasa Ryan no, nag-atiman ni Irene. Oo. Gihapuha pa ang buhok siyang asawa. Kita ka? no. No. Di ka lagi kaig-agaw ni Ryan lagi. Nga nagong inana ba ng imo reaksyon? Hey, Huwag ka agwanta. Kiputo lang tawag. Nag-aso-aso gito yung ilong ron ba? Kaya gireject siyang Ryan. marunong ni si Ryan. Marunong mo lang. Huwag kit siya lingi-lingi na to. Tawaw. Iya kita gipatuo. Nga wa na siya interes ni Rona. Nga focus gid siya kang Irene. Believe ko. Bright. Nya, kay mas bright man ta. Pero bisan mas bright ka, dili ka makabalibad sa ihangyo niya ni Irene mo. Mao nga pangandami na lang daan. Han? Mayo kayo nagbata na ka. Unsa man, gigutom ka? Wara. Ingnan ko ha, kung gusto ka mukaon. Si Angel. Nilakaw, bisim to sila si attorney. Pila na ganita kaadlaw din Han? Kapinsimana na, Han. Pero ingon to ang doktor nga kung okay ra gid ka, karong tibuok adlaw, pwede na ka ma-discharge ugma. Salamat in taon. Kaya ako na kayo tag-utang ni attorney. Utang? Di, libre ang iyang pagtabang. Utang kabubuto na ako pasabot. Niyan na sila eh. Hello, Irene. Hello, Angel. Attorney. Kumusta na? Okay na, attorney. Salamat kaayo. Why problema? Pwede naman kuno ka nga ma-discharge ugma. Kuno aray problema ang tibuok adlaw karon. Gisultihan na bitaw ko ni Ryan. Salamat sa Ginoo. Makagawas na gid ko. Ang problema lang ini, attorney. Asa kami mamauli, gikan din. Han, doon naman ko yung evacuation center para sa mga nasunugan. Ato di ka dadun dito. Ato di ka iuli. Ay kabala ka, pre. Doon Pre. na nag-andam si attorney nga atong kapuy-an, pre. Ha? Hala, uy. Kaikog naman kaayo na mo ni mo, attorney. Uy, Noon sa karayan? Ano ka? Han? ganom hilak man ka. Attorney! Uy, ay, ay, ay. Uy, mahusos ang karuni sa attorney, uy. Uy, nagbakos ako. Hugot lang akong bakos. Han, nga naman ka.
Barog lang, Ryan. Kalain ba tanaw sa ning buhat ni mo eh? Barugoy! Um, Ano man ka? natandong magpapag-ayo, attorney. Sabihin mo, ikaw gid ang tinuod nga anghel sa mong kinabuhi ni Irene. Ikaw gid, attorney. Ko, manggod. Ah, Eh, kung di patungod na ako, di ninyo makaila si attorney. Mao gyud. Mao nga salamat gid kaayo, Angel. Salamat ninyo ni attorney. Huwag sa pa yan. Pero naibaw mo asa mo papuyon. Temporary ni attorney. asa di ay? Sa iyang mansyon. Ha? Wa kakadungog. Uy, ayaw, uy. Nga nang mabaliban magahan. Mahigog tang attorney, uy. Kuan ka na to refuse an offer is an insult ba ya, di ba? Pero, Bitaw. pero, Ay kabala ka, Irene. Tagsara man na si attorney mo puyo dito kay naapo man na siya laing mga bahay. Napa na siya condominium unit. Mo ba? Natuagod din ni mo, attorney. Actually, Ay, oo, oo. kanang Oo, dato kay ni sa attorney pero luki ra gyud ni siya. So, final na ha. Inig-discharge ni mo din sa ospital. Diretso na kas mansyon ni attorney. Sige ha, biyanon na mo na mo kay ako to andamon ang mansyon. Tabang, anong ikaw may muandam? Ay, alam man si attorney imong paandamon. Dugay gud ko niyang maid. Maong suhito ko sa mansyon. sige, Irene, Ryan. Manlakaw sa mi si Angel, ha? Sige, attorney. Sige. Salamat kayo, attorney, ha? Tao na. Ay, to di ay. Diriyot ko malimot og type da. Aw, sulti di ay. Kamurang magtiayon ang papuyon ni attorney sa mansyon, ha? Wanay lain. Oh. Tana, attorney. Lingawan ako sa dagway ni Ryan, oy. Gusto siya mo reklamo, pero di kasulti. Maglabat ang uwa doon sa unyas runa. Aw, si Irene gito ang iyang pangyoon ni mo. Aw, moingon bisag ko nga anha sila pangyoon nimo. Ihimog yung gilisod-lisod si Ryan, no? May gani ako pa siya giapil. So, diretso na ta karon sa mansyon? Nakontak na maka nimo ang cleaning service. Oo. Nagkuha na lang to sa kong go signal. Okay, sige. Kunta ka nagbalik. Diretso na ta dito. Pagpa-deliver na lang sa tagpagkaon. Ano ka sa kwarto sa silong mo, stay? Siyempre, maid good ko. Alangan at tugig ko sa akong original na kwarto. Pero, Kagwapo ra sa dining kwartuha, gamay lang. hinoon. Pero ang ako lang ba? Ay na lang gug reklamo gud. Basta kay kining kwartuha akong gamiton. Period. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Wow! Kuyogin na sila sa ilang kwarto, Angel. Sige, attorney. Ako rin bahala nila. Pahuway lang sa dito. Asa man kang pahoy? Oh. Asa man ko kwarto mo ato? Lingkod na lang sa diha, attorney. Ayaw, uy. Ayaw, Angel. Papawaya lang sila sa attorney sa iyang kwarto. Nawaw na biagid kaayo miniya. Bitaw, Angel. May kugta ni attorney, uy. Ikalalay tabang og pailuna na mo. Ambi ang yawi, Angel. Gihatag man to nako nimo ang yawi. Ambi ang yawi sa imong kwarto ba? Dali kay tingalig. Patingadi sila. Ambi na, Angel. Ihatag na din, Angel. Ayaw na ngayon sa attorney. Angel? Nara, attorney. Nara ang yawi sa imong kwarto. Sige, Irene, Ryan. Attorney. Si Angel na ang bahala ninyo, okay? O, ayaw na, attorney. Ay, masula. Ano mo manin ako kapangandami? Siya may akong gipaangkon ining mansyon, pero wala ko kandami. Ug iyang kwarto. Angel.
Dadaan na din mis kwarto na mo. Asa na dapit, ha? Sa second floor, senyorito. Oo. Saka lang. Wow! Mauna mo kwarto? Angel, kadako ini, uy. Mura magkatuluhon ang among kwarto, ani. Ang kitsa maning kwarto, ha, Angel? Guest room ni. Mao ni pinakadako sa mga guest room. Ang Pila di ay ka guest room? Tolo. Hala, no? sa ato pa, kung guest room na ni, usa di kadako ang kwarto ni attorney, no? Katunga sa third floor. Ha? Dako asa? Unsa pa dahil ang mga kwarto sa third floor? Study o gym. Gym. Pwede mi makagamit sa gym? Ay, exclusive ra niya ang gym. Oy, kanang tibuok third floor. Exclusive ra nas tag-iya. Hala, no? Hulmigas ra gid ay tanong kung itandi ni attorney. Angel, pila day kwarto tanan ni Mansuna? Murag, dako mi kay ni? 7. Oh my God! Kadaghan! So, napay mga extra nga kwarto? Natukan ka no? Dako ay. Tukan lagi ka. Kwarto sa iyang mga parents. O kwarto sa iyang lula na tuas Amerika. Bag-o lang nilargag balik. O ang usa ka kwarto sa silong. Ang akong kwarto. Mo ba? Gamay rin mong kwarto kay katabang raman ka. Katunga ining kwarto ha. Dako sa day. Oo. O dunay kaugalingong banyo o walk-in closet. Actually, pwede ra sad siya nga guest room. Dito na lang si Rona. Kisa may nag-ingon nimo nga anis Rona. Tamorang duha ang papuyo ni attorney dinhi. Why outsider? Angel, di man outsider si Rona kay ako mo siyang igagaw. Oh, tige, ingnas attorney. Hangyo siya to ni. Tuoy kay Rona, uy, kapuy. Dili ko, uy. Maikog ko. Ikaw lingon kung gusto ka. Ikaw lang, Angel. Di ganoon ko. Kung gusto ka, ikay ingon ni attorney. Kuha ako diri yan. Luoy na kayo ko diri ba? Wala ka mo sa evacuation center? Ba't di kayo dito, uy? Crowded ka ayo. Wa kay privacy. Natural kay evacuation center. Muana na lang ko sa ospital, uy. Wala mi sa ospital karon eh. Ha? Nami sa mansyon ni attorney. Unsa? Mansyon ang inyong gipuy-an? Oo. Kapihali ka na ko. Nindot kayo. Ang among kwarto diri, times 3 sa among kwarto. Unsa? Kagi. Katong imong kwarto? Si Arato diri ka ka. Ay, kun mo na. Paanaha dayon ko yan. Asa man na dapit kay magtaksi na lang ko. Aro na, kuan. Kameraman ni Irene ang papuyo ni attorney diri. Wa magkagiapil. Unsa? Pwede ko palapot na, uy. Kinahanglan nga apil ko diha. Inga si attorney. Inga si attorney, ha. Di lagi pwede. Sulti ko. Asan dapita kay ako mismo ang wahangyo ni attorney? Ha? Asa na dapita, ha? Asa? Ay, muana ko pa. Sulti ko kung asa na. Maglisod lagi ko, maglisod ko. Ay? Karon pa kaming adlaw na diri. Lisod pa yang niyo. Kami ram kong duha ni Irene ang gingon ni attorney ug wanay lain. Nga sa to pa? Makadare ka nga pasagdan ko? Okay na ni mo nga wa ko'y tapuy-an. Pangita lang mo nag lodging house or pension house. Namoy daghan diha. Unya ka mo magpuyo magmansyon? Haya-haya good ninyo. Hayay mo lang. Buiset ka! Buiset! Hello? Hello? Ay, iyan ang giputol na. Pero, unsa may mahimo na ko? Wa magid siya giapil ni attorney. Pero, yes niya. Ay, unsa kay maayo na kong buhaton sa? Ang maayo ni mong buhaton, iparok ng imoo. Ang nakurat man ka. Unsa magid ka, Angel? Ha? Nganong ingon man kang may pag akong iparok ang akong ha? So ka diha? Naku ka istorya cellphone, oh. Hello? Hello, Angel? Ay, kadiyot sa, kadiyot. Kaya di apil-apilon diri ay.
Paimong kang ikaw nga akong giingan nga may pagiparok ang o. Nasayo pa di ko. Sige, diya ka na. Uplok man ko eh. Oplok yun ka. Sabi ako itawag ni mo. Wa ba ka ko kabuang yining Angel sa? O nga nung kabuangan tamang ka? Sabi ako makuha kung kabuangan di ka. Asula ba yun eh? Magpadool ko niya. Di na ko magpakita. Maminaw lang ko. Dini. Di na ko niya makita din eh. Siguro halang yun gadi di ka makitaan ha. Tampalungon ta magyug kag makitaan di ka. Hoy! Imo man ko nagipustak ang sirahan. Mahalon na ba kayo ng siraha, oh? Pastilan makaguba ta, ana. Di pa sa ito magubaw eh. Noon sa di ka. Murag stress lagi ka. Ako, Hano, wa na gid ko ma-stress. Abi ni mo, nalingaw kog sikig tan-aw ining kwarto nga gipaistara ni attorney nato. Dako ini, Hano. Imagine ha, guest room ra gani ni ha. Unsa na gid ka ang master's bedroom, no? Han, kuan ba? Hangyo as Angel eh. Ha? Di lagi nakabalibad mo. Nga unsa man? Parting roon na ba? Ang Mutugan na lang ko nimo. Baguro siyang nanawag. Nag-lockdown. Asa na lang ko siya paingon. What is mo ato sa evacuation center? Di siya musilbi dito eh. Artehon ba itong igagaw na ko? O di sa mo ginarte. Sa ato ba? Wa kay plano nga mutabang niya? Wa gid kay pagpati sa kong kadugo. Dili man sa ingon ana, Han. Ayun ako paghanhan ako. Ay rin. Oh, Sige kaghanhan. Pero wa kay pagbati sa kong pariente. dili man gud sa ingon ana. Pero igura sa dabatang nakipuyo din eh. Mao gani nga hangyo sa Angel. Dili man si Angel ang tag-iya ining mansyon. Pero ang iyang tingog ang gisunod ni attorney. Klaro man siya ang nagbuot ka dili i-apil si Runa. Oh, Hangyo siya ba? Ayaw lang hangtod dili mo sugot. Kay kung siya na amo hangyo ni attorney, sigurado magyud nga dili siya balibaran. pero Sige na good. Hangyo na good. Ha? Hangyo siya. Ay yung sugot. Ayaw pa yun. oh, nakadungog nato si Angel. May surveillance camera din eh. Ang nagtagdang iyang gisulti. Na-timing rin na. Naano siya ikay-story sa phone. Ha? Ay sus. Mutuo. Magkanang tawhana nga bakakon man ang dako. Oh, Naaway ko ng dagway na. Tutuki ragod na. Anong totoo mo ko? sorry. Dili man da ikaw yung gipasabot di ay. Dili, uy, dili. Ako Sa man. pamandi ay nga akong laing gipasabot. Dagway di anong tawhana. Maayo rin mong patunganan sa tansya. Animal. Oo, nga naman ka. Dili man ka ikaw yung gipasabot. Oo, di, toda ko na. Nahangan? Maayo kay nadutlan pa di ay nasalbahisa na. Bakakon, user, bagagnaw, babaero mo ng gwapo. Ha, naunsa man ka. Nangus mo manggog ka. Puwa ka na imong naong oh. Aw, nahangan lagi. May pagkaigo. Wa na ko malingaw, ini. Ay, ha? Wa na ko malingaw! Han, unsa ba? Angel! Ryan, unsa ba? Nakakita ka o nagkuputa sa siyang cellphone sa Angel. Bitaw. Kadiyot lang ha. Kadiyot sa... sige. Panawag lang niya balik ha. Bye-bye. Bye. May problema? Angel, pasensya na ha. Wa tuyuan ni Ryan nga dako na niyang tingog. Nga no sad ka sa? Ngang ako mga amiga, mga tanga man? Kadtong akong gisulti karon, mura sad tong ikaw, Irene. Bisan klaro nang gitunto sa iyang bana, bisan harap-harapan na ang gibuhat, labana nang gihapon. Lamig kay mong pakungong duha.
time pa. Kay gitunto din ako sa Irene. Sumani mo! Dako naman ka! Ikaw rin makatugbagan na imong pangutana. Ha? Pwede ba, Han? Angel? Dili na mo maglalis? Madunggan ta ni attorney. Mauwaw ta, uy. Ni atas yung mansyon niya saba kayo ta. Ay. Bulakaw ko. Mubalik doon niyang gabi. Asa masag ka? Asa pa? Muadto siya igagaw. Han, asa bitaw ka? Kung mulakaw ka, di na ka makabalik og sodin eh. Unsa? Wa ko magbinuang. Taba, nga nung ikaw ko'y magbuot. Tag-iya ka? Ika'y tag-iya din eh? Han, kalma lang. Si Angel ang akong kitugyanan sa tanang affairs din sa mansyon. Attorney, Attorney, Kung unsay desisyon ni Angel, maunay masunod. pero attorney. okay, attorney. Noted, attorney. Ryan, dali na. Manood at tagbalik sa kwarto. Dali na. Okay na. Wala tayo mahimo si Ryan. Kinsay nagtugot nimo nga isulob na akong pajama. Oh. Pag-upag yung kang kaliko. Sa ato pa. May kamit kas ako mga gamit sa banyo o may kamit kas akong tuwalya. Oh. Ay kung isihi ha, attorney. Pwede ti ka ikiha ni magibuhat. Okay ra. At tumangon ti ka sa korte. Kiha lang. Okay ra gyud kung imo kong ikiha. Way problema. Salig sa kada. Kaya di ko mapuhat anak karon. Hindi man. Pwede raman na di mo bahaton, God. Hilamoy. Dagway ni mo. Anong angayan ka magminaldita? Cute kayo kang tanawon. Nayapag. Tinod bitaw? Hoy. Kaba, pauli sa inyo, bi. Pauli na sa inyo. Oh. Kara sa kada. Dakot kay kagtingo, bidunggan kanila. Ni apat sa tubangan sila kwarto. Ato ta simong kwarto na. Ato ta dito magsulti. Para sigurado nga, way makadungog nato. Tana. Okay. Pwede na ko nimo siya gitan. Wa nagdi makadungog nato. Time pa. Ngano gataw nga ni amatas original nga kwarto na ako. Mao man niya pinaka-safe nga place para nga magkasulti ta. O ngano magkinahanglan man tag safe nga place para magkasulti. Abir? Aron dili ta madunggan nila ni Irene o Ryan. Sakto, di ba? Sa'yo pagod? Dili. Pero sa'yo, Ano sa'yo pa? dapat mulakaw na ka. Mapauli na ka sa inyo. Ug ako lang ipalabas nga adto ra ka matug sa lain mong bahay. Di pwede ay. So, di pwede. Ngano di man pwede? First day guro nila din eh. Kinalan nga ma-feel sad nila nga welcome sila. Kay welcome ang bitaw sila. Di sila maka-feel nga welcome sila kung biyaan ako sila. Ako gay lang gituhuan nga mo'y tagyan nining mansion. Oh. Di ba? Di ba sakto ako? Ay, ko paduol ako. Di ba? Dako kay ning kwarto ko. Imo gina ipaduol na imong dagway. Okay. Adto ra ko dito lapit. Layo ra sad kay to didto. Diha ko do diha. Dire? Dili, diha o. Din he. Sorry. Huwag na ako tuyo Ikaw ha? Chancing ka ha? Sorry gani. Ayaw din ikatog karon. Ha? Ayaw na kong istoryahi pa. Basta kay pauli sa inyo ron. Ako rin bahala nila. Pero, Pauli lagi. okay. Magpajama lang ko mula ka. Ano pa siya man ka? Lain, masag kay ibalik to ni nakog kining sulob ka tong akong sinulob. Na ako'y mga shirts nga hawa pa masuloob. Mga unisex man to. Kadiyot, akong kwaon. Oy. Nagpili diha. Naapa man na sa sulanan. Free size na. Sakto ra na nimo. Uy. Nasa mga cargo shorts nga unisex ra gyapon. Sure ko. Sakto ra sa na nimo. Dughan ako din ikot.
mga bago man gani. Gani. So, okay ra gid kaayo na. Kay, di na nako sinulob. Wa na'y baho na ako. Kana na lang nimo sinulob akong sulubon ay. Kuhain na lang ko daan nimo kuan kaning t-shirt o short. O nga naman ko, no? Nga nung sinulob man yun ako ang imong gusto sulobon. Nga no? Ah. Ay, pagpili na nila ba? Mas gusto ko kanang imo sinulob kay mura ko migakos nimo. Mervin! Di lang lagi ko ana lagi. Kana lang ginamit ra gud nimo gud. Maikog ko mo gamit anay kay mga branded ra ba na? Ay, o ganing wa na ako gamita kay mga branded na. Mga regalo maguna sila. Kay ko ako lang? Di ko mapalit og branded. Unya, ako imong pasulubon? Oh, angay raman. Ikaw gitagiyan ning mansyon. Angay raman ka magsulob og branded. Maya, no? Uy, anong nanuwag ba ni Ryan? Tubaga lang. Ay, tingog ka. Hmm. Sa'yo man, Toyo. Ako ni Angel. Ay, ikaw man day, Irene. Kang Ryan lagi na yung gigamit. Nabuhian lagi na ako akong phone pagkasunog. O di ay no, nalimot ko da. Nganong nanawag man ka? Asa day ka? Sige ko panuktok sa imong kwarto. Wa may kisaw. Nakos atik. Kinsay mong kuyog? Awa man. Ako namang usa. Ha? Mura lagi kog nakatungog og ni igham lagi. Ako ramang kutugod. Mura man ganitong igham sa lalaki. Sus, nauna rin na ni mo eh. Masa di man, Toyo? Kuan. Unsa may paborito nga sudan ni attorney? Magluto na ako. Paborito ni attorney nga sudan. Pasayan. Okay, sige. Kuyogin ko. Mamalit ang pasayan. Ay, di man siya ani man ni hapon. At ba siya matuog karon sa iyang laing bahay? Mao ba? Sige. Sunod na lang. Okay, sa sunod na lang. Imo na gid kong hinginlan. Alangan, no? Sige na. Pag-ilis na dayon, kay mo gawas na ko. Ay. Sigurado ka ha? Nga dili ta kasabaan nga nanghilabutas mga gistak nga dilata. Ay, di lagi. As labig ma-expire na lang na sila. Malabay na lang. Kanugon ra. Hinoon. Usapasad, gitugyan naman sa ni attorney ni Mutanan nga power din his mansion. Kadugayan ani no, ikaw na gid ang mahimong first lady din ni. Naunsa ka, Irene? Bitaw. Huy, Angel. Sa tinuod lang ba? Klaro man nga nakagusto na sa attorney ni mo. Unsa? Lagi. Kaklaro Syaro naman sagwa ka makabantay. Wa gid ka makagusto niya? Sige, makabalik-balik, ana, Irene. Uy, wa lagi. Pero, Mag-isgot taglain, be. Pati asa ni magtapik, uy. Sige. Kami bagstorya. oh, Angel, naay makig-sulti nimo? Angel! Wala akong babain ni. Ngano karon na? oh, Hello? Angel, maluoy ka na ko ba? Papoy, asal po dihag apil sa mansyon, uy. Luoy na kayo ko. Padoon ang gabi niya, o pa po makakita og akong kapoyan. Sige na, Angel pa. Di na lagi ko mangaway ni mo, promise. Angel, sige na. Papuyan na suruna din ni. Di lagi ito masuko si attorney. Kung musugot ka, musugot ra sa dosiya, uy. Sige na, Angel. Ato sa una-una. Ay, ayun na, Angel, uy. Sugot na lang, please. Maluoy ka, Angel. Maluoy ka. Sige na, Angel B. Maluoy ka na ako, please. Kaibaw ko, bisan maldita ka, pero buutan man ka. Unsa? Maldita ko? Pero buutan lagi ka, deep inside. Ay, buutan ka, Angel. Na, di ra ba yun noon ko buutan ro na.
Ambe, Angel. Unsa ba ka, ha? Pagpakilo, huy. Ayaw pangaway. Dito gabi, dito ka. Seminar raon na imong hilaw nga igagaw. Unsa man ka, ha? Angel, Imo na sad sila abugaran. luoy man sagud si Rona, good. Supay luoy, oy. Pero, wait. Ah. Kung anhi tumupuyo si Rona, mas mamonitor na to siya. Nausap na yung mga una, Angel? Imo na siyang papuyon din sa mansyon? Di lang yun. Ay, wala lagi kong mangaway ni Angel, uy. Ako naman siyang giingnan nga bisan og maldita siya, pero buutan siya. Hahay ni mo. Wala lang binunta ka muminsyon og maldita. Kaya tao naging kastara sa itong bihana. Oo, niya. Unsa ako naman ini ron. Imo lang ba kung kasabaan, ha? Di ka ko ni mo paanhaon. Pasagdan na lang dyan ko ni mo diri sa karsada nga. Maglaro-laroy ko diri. Ay. Pagitati ka pagi. Manawag na ko balik ko niya. Ay, paanahaan na lang lagi kung karon dayon. Bitagay ko sa address. Ganun iyo po man dyan kung... Hello? Naputol na? Buiset ka, Ryan! Buiset! Mga na ta. Asa naman to imong buotang bana? Akong tawagon. Wala ka, Ugo. Manihapon naman ta. Ataw na ko kauts gawas. Kamu na ni pangaon. Sige, lakaw na. Pero ay nagbalik ha. Ah. Kay maghago lang niya ka. Siyar mo naman sa ka-Angel, eh. Igagaw ko doon ako suruna. Di na doon ako pwedeng pasagdan. Ay, ako na to siyang ipahilo na dayon. O mubalik na dayon ko, Dre. Ay nalag explain diha. Kay wa na kinahanglan na. Basta kay mauna to akong gisulti. Nga kun mula ka karon, di ka na gyud makabalik dinhi. Oh, Angel. Unya, unsa ako naman, to suruna. Dili na lang ko problema. Animal kito tawana da. Unsa na parang oras ta? O pamagin manawag na kong balik? Wisit, oy! Maahat mo ka kong check-in ani og hotel. Makagasto magyug ka ako anis akong kagalingon akong kwarta, oy! Nawag og balik ay. Pasensya na, good. Saon nga, di mo ko makadali-dali sa akong lihok, Dre, good. Oo niya, ang saon naman lang ini na ako, Rona. Manawag na lang ako sa guard sa among opisina. At na lang ko niya sa guardhouse. Di ba kito kung balipad na ako kay nakagusto man to siya na ako. Pagtarong ron, ha? Magsayin ko na mo kwarta. Pag-hotel na lang. Pagtarong ron, ha? Magsayin ko na mo kwarta. Pag-hotel na lang. Ako ginang record. Aron di ka makaingon nga nagtumo-tumo ko. So may mo ikasulti. Nabala ka lang gid siya ni Rona. Aray, uy, sakita sa di mo mangusi, uy. Hinay gani ng kusiya. Sa sunod, kusnito na gid ka. Hibaw ba ka? Unsay kalayan sa kusnit o kusi? Nahibaw man. Gitudlo ba na sa tong teacher sa una. Ang kusnit, kusi nga dang laksi sa panit. Okay, very good. Very good kay ka na inumdum pagiday ka. Pues, kusnito na gid ka sa sunod. Kay bisag klaro pa na clear ang milagro ani imong bana og atong Rona, nagpa-blind lang gihapon ka. Bisa man kayo magikinahanglan aron motuo ka. Kanang mag-ismering hoy gyud sila sa imong atubangan? Mo gyud na imong gipaabot ha, Irene? Ha? Lain na sa ni magsinultihan, uy, Angel. Ayaw sa pagingon ana, uy. Sa'yo pag yung nana. Kanang imong bana. Doon sa sa ka-Angel. Ha? Imo naman siya ng gisulsulan si Irene. Dagway biya ni mo, Ryan.
O bitaw, akong gisulsulan si Irene. Nya, saman. Siya man. Maon na nakabati ni mo? Ha? Mangguba kag relasyon sa magtiayon? Ha? Ako? Ako gay mangguba og relasyon? Sabi na gibuhat mo. Sige kag sulsul di Irene. Unyag mo tuon na ni mo, be? Magkabuwag ni. Magguba ang maayo na mong relasyon nga magtiayon tungod di mo. Han, kalma lang. Ha? Ayaw lang kasuko. Dili ni magkalma, Irene. Saro! Wagid ka magkabantay? Kag gustong gubon niya ng bayhana ang atong relasyon? Ay, sakto di ay ka, Ryan, uy. Gusto gid ay ko nga maguba ang inyong relasyon. Oh, sige. Niang ko na ka. Gusto minimong buwagon, kay gusto kang mupuli nako, kay tumboy kang nako. Naibo ka sa akong asawa. Ryan! Irene, buka rin mong mga mata. Tanawa ang motibo niya ng bayhana. Nunod batay ko ni siyang mitabang natutungod ni mo. Buhato niya ang tanan tungod ni mo. Ngano man kaha, no? Walang? Trip lang? Ha! Wow! Wow, ah. May pagka-right term sa dekag utok, Ryan. Ngig ka, nakahimo ang dekag storyline, no? Isubmit na dito sa Sis Maria sa basig maaprobahan na. Nindot sa ng plata, eh. Nindot mo plat. Usa ka tumboy, andang buhatong nga tanan para sa babaeng iyang gimahal. Angel, Diba? pasensya na. Ano mga magkapasensya ini bayhana? Ha? Siya ang angay nga mangayo na itong pasensya, kay siya ang gustong mukuba na ito. Gawas. Angel? Gawas, Ryan. Ha? Sigos? Wa ka kadungog. Gawas! Angel, Gusto magkana kong gubuon ang inyong relasyon. Pues, buhato na nako karon dayon. Gawas! Pahawa din sa mansyon. Han, nawa, iya kong gihinginlan. Ngano nga naa naman sa kang Irene? Angel. Papahawaon ko na imong bana din ni Irene, ug ayaw kog pugni. Okay. Mamahawa mi karon dayon, Angel. Ayaw, Han, ayaw. Di yan ta mamahawaan. Angel, sorry ha. Joke naman to nako. Ay, little seryoso ha. Nag-joke naman ko. Hasula lagi. Limang kag nag-joke ra kuno siya. Nag-sorry pa na akong ganahan. Hadlokin siya nga papawaon sila sa mansyon. Oo, hadlok yun. Asa ko siya makakitang mansyon nga libre nilang puyan. Nya, kano sa man ko pwede mo balik dito? Nasa ka diya? Ako ko lang ipatuon nila nga. Ipatuog ko nimo nga mo itag iya. Siyempre, magpaulian ko dito. Ako sa nahuna-hunaon. Huwat lang. Di ko mahimamasayap. Sila ka na si Angel o si attorney nga naasasod sa kape. Kaswara mo kay silang tan-aon. Wala man o dili amo ni Angel si attorney. Murag uyap di sila da. Ika ni Bi, musulod ko. Mag-amping ko nga, dili ko nila mapatayan. Kinahanglan nga mahibaw ko karon na kung unsa gini ilang relasyon. Ha, ngikasa. Ang usa ka Angel, nga usa lang ka maid, makajakpat ug sama kang attorney Mervyn? Oh, no way. Musod na ko. Studyohan ako si attorney. Dili ko mutuo nga dili nako siya kayang makuha. I will catch you, attorney Mervyn. ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Omega Flores, Maid of Fortune. O palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.